this video, gwapo kay ko. Padulit ka na eh. Padulit mo. Mga gaon kato nag-request dia og tortang sili mao na ni. Kato ba nakita niyang pagbuot? Din sa yuta, may utlang. Jude, eating to torta to sili. Tiara, vitamin sa mga gwapo. Hinay lang vitamin sa mga gaon. Karoon mo kita ni torta na sili. Mao ka na way kalihayan mga gaon. Mao na ninyo gipangita mga gaon. Tortang sili o sausawan niya sili. Mga gaon, dara itong putahe. Og dara itong pinakalamihan na vitamin. Yes! Diara yung gi-request mga gaon. Naabot na gyud ang tortang sili. Wala dagang sagol, sili lagi puros. Yes! Nato ba nakita niyang pagbuot? Din sa yuta, may utlang. Tanaw din yung mga gaon, makaya magkini mga gaon. Kaya mo gini mga naungaon. Yes! Pating kaya ha! Kung nakaya na mo pag na mo mga dagway. Kaya po sili. Yes! Napong kayo. Dali ba? Today we're eating tortang sili. Jude, eating to torta to sili. Taro ka ba? Eating Today we're eating tortang sili. Today, Eating! eating to sili. Mga kaon, magsugo na tang tornado sa itong tortang sili. Sinsunod ang lamas, ilunod. Ang lamas, diara. Sunod, sinsunod ang itlog. Diara ang itlog. Sunod, sinsunod ang crispy try, ilunod. Diara. Sunod, sinsunod ang harina, ilunod. Diara. Sunod, sinsunod ang pampalasa, ilunod. Kompleto, Ricardos. Sunod, sinsunod ang vitamins, ilunod. Diara, vitamin sa mga gwapo. Hinay lang vitamin sa mga gaon. Karoon mo kita ni torta na sili. Natuma na kito ang inyong pagbuot, mga gaon. Ato ay tornado, mga gaon. Grabe, dagan pang sili kaysa sa rina, oy. Christmas tree na po! Murang sili oy. Mga gaon, magkukinsyon ako, mantika. Sunod, sinsunod ang tortang sili, ilunod. Diara ang tortang sili. Ikatan, pre. Mga gaon na ito ni Palion. Mga gaon, marag okay na ato na ningaunan. Mga gaon, magluto na tayo sa tos di marat. Sinsunod ang lamas, ilunod. Ang lamas, diara. Ato ay tornado, mga gaon. Sunod, sinsunod ang vitamin, ilunod. Diara, vitamin sa mga gwapo. Ato ay tornado, mga gaon. Grabe mga gaon, sili ka po. Tortang sili, aso sili. Ato ay tornado, tiwas na rin. Sunod, sinsunod ang pati, suksuka nga pa, ilunod. Diara, siti sa pamoto, pagkuba sa naong. Ato ay tornado, mga gaon. Sunod, sinsunod ang pampalasa, ilunod. Kompleto, Ricardo. Ato ay tornado, mga gaon. Sunod, sinsunod ang custard, ilunod. Diara, ang gata sa baka. Ato ay tornado, mga gaon. Mga gaon, muna ko okay na niya. Ato rin patilawan ka sinsunod. Sinsunod, pasok 24 oras. Walang kiling-kilingan. Nandiyan sa mga bata. Oh, yeah! Okay? Okay! Okay, that's right. Mga gaon, muna ko okay na. Tampi daw! Mga gaon, bubo na! Parang patas pre. Dito, tigas, dito. Grabe, pro sili maganoy. Dinay na ng puti. Asa ka? Torta, sili, sausawan, sili. Mga gaon, eating na! Maroon ka na way kalihayan mga gaon.
Pailta na nga. Nari tayo mga ako na bisita na to. Mga ako na sila Manilaw ni. Nakatiming ko sila nga torta ang sili, pro sili oy. Ye, dire lingkod. Maldito ko no kanim kaong sila kaon. Maldito ni kani Omar Dagrit. Ako na tog di uli ron. Ako sungat. Siya ko ni hungit. Cuman. Ngit. Ngitan. Ngit. Omar. Grabe ito kay! Okay. Madara. Madara. Ito kay! Saril, be, disay. Down. Hungit. Tara. Sige yun. Grabe, wala kalihayan mga gan. Are you okay? Madara. Ang katong sa. Grabe ko eh. Kusga. Milim-milim, atong tilawan ang tayo sa maraat vlog nga itong sili. Tilawan ta ni. Nililak na! Nanay nila gom. Ito na umsan pa mo duhay. No? Nakatag gila. Sili pero bakit tayo? Grabe, nilalaik color ay. Ano ka to? Magawa si Kulay. Nick. Mga agaon, ledig na! Wow!